So may buntag sa tanan. So atong atuon sila Wendel kay ilan adto ang gilimpyo ng baki. Tanawon ta mo gyud sound paglimpyo sa baki o sa piyo. So ta ila Wendel. Ila Sito, ila Angkel. May klase na baki na mo makita dito, panulo. Bak-bak mo yun, no? May klase na baki, kaya di na siya kailangan panitan. Gusto ka o namin. Tanggalan na ito ni kuko. Kanang mga ugat-ugat niya, kaya mga may langsa. Tanggal niya. Piyo, BE ba yung lapuan ron kaya basing mahurot na kamatay. Lakwa mo'y tanan na mong kuha, mo'y tanan ng piyo. Musa ning baki. Adobo mo style niyo niya. Ini adobo po ni. Okay, so manamig limpyo sa baki og sa piyo. So nya pa na mo ning hapon kirahon. Alas 5 sa hapon, perting ulan na sa Maragusan. Nang baki kay pagsudan man. Nya atong piyo kanto sa Tuba Paris. Sa recipe na taron. Adubaw. Adobong na isabaw. Isa para sa baki, isa para sa piyo. Ahos. Magic sarap. Asin, palasa. Sabay na nga. Right. Ingredients. Aslawe. Kaya yun, urot na ba eh? Kalami, manana, oy! Ate ko.
Kikwak. Bay, tuba dito bay. May media daan dito. Oh, ganito. Ah, lagi. Kaon be. Laroy. Sugo lang kapakwak wag sugo. Gani. Nag-inom noon. Sana klaro ni tawanan. Sugo lang kapakwak wag sugo pa inaw. Tuba. Saan tuba? Suba na. Layo sa sakit. Doon sa cigarette. May sili na mo diri bay primotali tawag ani. Tinghalangan ni. Chocolate lang ni siya na variant na po ni siya yellow ug kuan. Tong pulag yun. Good. Sige, timpla naman yung piyo bay. Murag yapon. Basta. Niya, doon ko pinauga lang. May nakita tanahon bay. May kayong paa. Okay, urot ang baki, kilamiya. Sunod na po ng kaunon kay ang piyo. Tara, piyo, ginalo pa. Oy, di pa kano na ko. Kan pa kayo ba? Dokta. Ano ba lai? Basta. Wala na. Halang kayo. Oh, Petro, ang nagpapagaan ng aming duhay. So, moto among part 2 sa mong baki o piyo adventure. Wala pa naurot, kaya halang kayo. Kamora ni tiwagso ni among tuba. Kan ulan po. So, ay mo kalimot og share, follow, like, og subscribe sa mong channel para dagan pa mo makita na video gikan sa mua. Basta me. Di pa kaon ako, di pa kaon ng hindi.